gugpado ng ulo ani Je? Chancellor si pangalan na ni? David. Chancellor David dili counselor. Aw, sorry, Chancellor. Aw naraman day na, ma-counselor kanako niya. Unsa mer? Ibendisyon na ninyo. Wala pa Chancellor. Abendisyon na ninyo. Unsa may gulat niyo na iya anak. Puno unang. Unsa may gulat niyo iya anak ko na? Aw, sige David, bendisyon na ka na ka David. Ako no, dugay kaayo. Gisungot po ko aning tawhana atong unang rekruton. Pali dili. Karon na noon mosulod. Hali, hinaot di ka maboard. Na, paglumos. Paglumos, yate. Banganga, banganga. Yate. Yate, nahurot na. Di ko satisfied. Siya raw ka mahusto, anak. Kana, nahusto na ka. Og karon, David, miyembro na ni siya sa kabuang ninyong mga tawhana mo. Ikaw ra mo gisuludan ni nagsinamo. Gadala pag motor ka mo mga alibang-banga mo. Dili ka na mo saktong grupo. Dili boring. Hingtingog po ka namin. Abot baka katsada ato among entrance. Entrance to nimo mo, nga hapit ni mo legse. Sala na mo nang kapatunga mo dire. Kami pagyuday na ni salaan. Pakon kanako chinilas ron moy. Sa sunod ay mo patunga aning dalan. Madal, kaklaro ang kasagbutan moy. Kamo gadangag. Ay sa no. Nausa makatibin. Si Moy Moy ani Chancellor. Diyon sa naman po na ni mo moy. Gitagaan ako color iyang life. Mo di color. Asa na? Asa? Asa man color ana? Asa man ang color ana? Puros itom. Mamandig na itom na. Gwapa man lang si Stephen. Ni gwapa nimo. Ikaw po dapa utot. Ayaw tabunin imong totoy. Ikaw po dapa uto-uto ka aning likoy. Dilugos po kung Moy Moy nga ipasuot na. Alogos gilayhan po ka pag ilis Stephen wa kay barog. David, inisitado ka nako. Kisa man ang tawaran yung inisitan. Amang mag-aapil-apil man ka mo, wa kay labot. Mga wala mo respeto na ako. Ibitan niyo si David, ato nang inisitan. Tagay ko, amin no. Okay, bali. Inisite. Bata. Baat yun. Baat. Umana Chancellor. Aw ka na. Sige. Ato na sugdan andam Ranje. Kaning initiation David mo na gitawag og sarap. Sarap? Kana di ko ma-board jud ani. Adi gyud ka ma-board ane. Sige, sugdi na. Gunit tel. Unsa man ni Chancellor? Ay pagbuot, manggawas dita ng kuan kalami nimo. Kalami, kana may kana man. Gunite. Ali. Hoy Chancellor, nangagom ng kamot Chancellor. Boy pa na. Sige. Kasi wala ka kanaan dali ka ma-board. Kabuang ninyong mga tawahan.